Hello, may buntag guys, may hapon, may udto di hapon diya sa inyo kay wata kay asa mo sa kalibutan, no? Good day na lang. Good day na lang sunod. So, karon ay nagkaon na si Michael sa bagel, siyang mami. So, muna mong gipalit katong sa Costco gahapon. Ganahan kayo siya. Lamian kay siya. Wow. Yes. Ah, napaka-juice din eh. Make your juice. Gitanaw lagi ang camera. Ali Mike, napaka-juice ah. Ah, juice. Oh, Long bagel gud siya. Hindi na rin gabalik-balik. Lamian kay siya sa bagel. Unsa na ang cinnamon? Cinnamon. Mao di ay lamian kay siya kay cinnamon di ay. Ay, lakaw-lakaw ay ang bugoy. Eh, Mike. Hindi ka mag-juice. What's your plan for today? Mommy's still off. Eh, off pa man yung mama, no? So, mag-unaw na taasa ka ta. Sige, basta kuyogi lang guys, ha? Few inches later. So, karon guys, wata kay ba pa sa tomato. Pero more or less, siguro, ganahan may mo atog Central Park. Aw na to kung maka-parking. Takay dito mo to located sa Upper East Side niya. Ang mga parking, di grabe kay ka-scars. Bitaw ka ng inilugay ba? Mura kang nakaigog jackpot sa loto kung makita ang parking. Yeah, I know, on weekday, masad good. So, trabaho mga tao, basin na sa Midtown o Lower Manhattan. Kaya kanang Upper Manhattan, guys, mga na diya, mga residential na din ha, no? Sa Midtown, na din na concentrated ang mga offices o sa Lower Manhattan. So, probably siguro, makakita siguro tag-parking on kaya mga tao to sa Midtown o sa Lower Manhattan. Pero sige na, no? Let's see, no? Kung makasuroy ta dito sa Central Park, pa makakita sad mo unsa kanindot sa Central Park, guys. Grabe. Oh my God, who the hell cares? Kung first time niyo sa New York, breathtaking yung kaayo, no? Ang mga makita ninyo katong Bethesda nga water, kanang fountain, Bethesda, yaman ana kay napatong Bow Bridge katong gi-filman sa unsa kay nga movie babe basta nato ato Bow Bridge hindot sa kay to siya nga area niya nasa to kato sa to kalimot ko atong Emotional, damn it! taas bitaw kay nga walkway niya human daghan kay mga trees sa gilid na kuan basta atong soyan kung kaadto ta today, no? Kung dili mo gani then the next time na lang ta mo adto so, kay iyan mo na siya guys after fall kung mag winter na mga upaw na ang mga trees wa na kuan. Oh, actually naghinay na gid og kaupaw ang mga trees, no? Pero hopefully makaabot gyapon ta na napagyapay ka ng red, orange, yellow nga mga trees hindot yung kaya na ako'y picture sa last year na more or less last year ako ipakita ninyo karon din niya. Kita mo nindot yung kaya guys, no? Naka-timing gid mi atong full bloom sa gyud kaayo ang fall. Eventually. Look at the ducks, Michael. O, tanaw ko sa ducks. Saan kita na, Mike? Tara ay. Ha? Look at the duck. Kaya pa kitag duck? Mga bird. Gaso-aso lagi ang ba-anda. Ikaw na, soya daw. Ano? Oh, gaso-aso sa bugnaw gid eh. No, no sir, wait lang sir ha. I just Okay. explaining first. A few moments later. Tawan man kini mong bugoy. Yun sa man yung basa-basa, Mike. Brochure kung silang palitin na. Brochure. 2 hours later. So, muna guys, kapila kita nag-swag attempt one no? Pero wala. Kaya ito maglisod ng parking car. Naka-timing mo ito. Parking tag. Libre pag yun. Which is bentaha kayo na may tabo yun din sa New York yun na makakita kag libre nga parking. 12 seconds later. So, pasod namin sa Central Park guys, no? Nandot na kayo din namin sa 5th Avenue ko actually. Yan si Michael ay Mike, cute kay si Michael. Pwede li ma-expose iyahang kamot o tail. Masod namin sa Central Park guys.
20 minutes later. Diba kanin din supposedly baga kay nagkuhan, no? Supposed to be. Karon wala na, oh. Makita ninyo. Ato ba? Itong budget naman na yung taon iPhone ta mag-shoot sila sa mga Wait, you could do so you Aria cam sa panasus mga tag 1 million $1 nga kami katuwa in town tag libo pero sige lang. Meanwhile, Panawag na ta sa Bethesda na fountain. So, nindot kani siya dinhi guys. Kani mga sikad ay mo pailad ani mga sikad kay tag $100 pa ngayon ani 45 minutos. Plus tip pagid sa mga 120 siguro. Ya, makakuha lang mong sika dito sa to tag 10 piso ka siguro. Yes. What kind of No. Dinhi mahal kaayo. So morning kaning sikat na makitaan ninyo permi sa kuhanos. Kanang sa movies bitaw kaning Bethesda. Murag sa ambot kalimot ko unsa to nga pasalida. 2 hours later. Pila, Dad? 4. Yay! Give me some nuts! Init biya. Init? Bawal ni Michael, ha? Kinatukan. Suya na sad ni. Oh, na ako para niya. Katong soft. Yaon ba yan yung gamatuya ni? Tagpila na sa Philippines, tag-G's. Tag-10 At bang sa USJR. All my fellow Filipinos. Now this is my side. Listen, look, and listen and learn. Sa Pilipinas. Huwag ka nang suroy-suroy sa kuya. Kung $4 kaya na sa mga Ato ta dito? pila? Mga 250? 250? Asa mo na og diri, Dad? Ito ta. Few inches later. A few moments later. Ito na tabi. Di mo ka ni mamaak. Ayo. Minutes later. Kaning maninga guys ba? Dole. Pa makadungog mo kay makapiray ito. Kaning maninga ba? Mahigan niya siya ka ng usa-usahon kitang taon. Kaya kakamahal di pwede mo anaon ba? Kita sa iyang packaging. The nuts for nuts. Ay, cute ka niya. $4. Mga 250 pesos. Cute. Nabi ka sa US. Wala, usahon lagi siya. Di siya Si bagay Michael. ka ng lanlan. Meanwhile. No, it's fine. Pwede din niya may ayaw sa umilaga na Diba, kumukuha ka mga kwarta? donation. Kato din siya guys, bako na yung maduol ninyo mga ingato ka ng monk bitaw. Muras lag monk pero dili, mga galibog gay ko unsay tawagan la. Pero manghatag na sila mga bracelet, ayaw gyud niya dawata. Kay di mo undangan pangayo og donation ana. Do mo ingon sila, oh libre ka. Donation for mamugos. Mamugos lagi, so di mo undangan lagi kung dawato na ninyong bracelet, di mo undangan. You have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Many months later. Hi! Naglabang-labang kani siya di guys sikat kay ni siya din nila magikuha ni kang uban mga pelikula bitaw
Pero karon kuan katapusan sa fall sigad ando ni nila kay Renovate. ayuhon, so next year na sa Buable. Eventually. Nagakaon namang bugoy ay lami, Mike. Yep. Unsa gana siya? Chiffon? Triangle cake. Murag chiffon kung sa ato Hey, that's pretty good. Hala, gilamian. Pahulay sa amin din guys. Kaya ganina may galakaw-lakaw. Lagi, nindot bita kaya ni Daniel sa kaning Bow Bridge. Saya nga no, sigad ani nila noon winter man sa duom ni ayo dinhi. Time kay wala ni baril makaagko ang dito diha. Di daghan gud kay mo anhi dinhi good mo cross mo na karon gibutangan ng lagparil. Isa na taan na. So guys, kaning Central Park, dako pag yun kaning Central Park guys, no? Ang among na-cover karon gamay pa lang kini nga portion. Magwagi ni kaabot. Kaabot 1/4 pa mo na-cover ron. So, kani siyang Central Park is na-situated ni siya sa tunga sa Manhattan. Ani mga tao kanang ganahan mag-unwind, mag-relax. Yeah, boy. Daghan sa kay turista di sa Central Park. Ambot pila ni ka 1,000 acres ning Central Park. Basta dako gyud kaayo guys. You serious? So mo na tong vlog today guys, no. Hopefully na ganahan mo ato pang suruyon, daghan patag suruyon di sa New York. Pakita na mo ninyo kung unsa pa yung mga nindot anhon sa New York. So daghang salamat sa pagtan-aw. Katong wa pa subscribe mo, comment down below, and see you again in our next vlog. Bye. Jamie and kay Christian and Shout out day kang Jamie, kang Christian, o kang Dodong. Dudoy! Sa taga-Ireland na sila guys. So awa ha, grabe kitag reach no? Nata sa New York, natin mga watchers sa Philippines, natin watchers sa Ireland. So We don't care. Let me tell you, we don't care. daghan gyud kayo. So daghang salamat gyud kay sa inyo guys. So sige guys, see you again on the next vlog. Bye!